Napatay na akong mama to. Kaya atadyo ako sa akong papa. Ong. Nag-usa man ka dire? Kaugmarang. Nagkaugmarang? Unsa man imong gibitbit? Gulay. Gulay, unsa man imong gulay? Baligya. Ibaligya? Haman imong mamang papa? Iyaan. Napatay na akong mama to. Kaya atadyo ako sa akong papa. Napatay na imong mama tapos gibiyaan ka sa imong papa? Mm. Kinsa man nagbuhi sa imong karon? Akong lula. Ako imong lola? Mm. Unsa man ang marang maura na imong gipaniud to? Mm. Ha? Sus taon pud. Kanang upo og batong hapon man nagikan Bukid. sa bukid. Mm. Unsa man imong halin na? Ipalit bugas. Ipalit og bugas. Mm. Dugay na namatay imong mama. Mm. Imong papa dugay na pug gibiyaan. Pila na mga katuig gibiyaan sa imong papa? Kuan. Duha pa ko kabulan. Aw duha pa ka bulan. Sa ato pa wa pa juga kita sa imong papa. Sukad-sukad. Ha wa pa kita sa imong papa sukad-sukad. Pero imong mama kita na kasi imong mama. Ha? Bag-o pa namatay imong mama. Dugay na. Mga pila naman katuig. Murag 5 na. Pila na may edad mo ron? 9. Anay na ka. Mm. Nag-eskwela ka. Mm. Unsa na may grade nimo? Grade 4. Grade 4? Mm. Tama po doy. Marod na imong gipaniud to kanang marang? Oh. Sus, Ginoo. Kanang upo, kinsa man ang tanom ng upo ug kanang kuan? Sa akong lula. Aw sa imong lula. Oh. Aba imo pa nang gikuha didto sa kuan, bukid. Mm. Pila may baligya nimo na imong upo? Bangkan sa kaupo. Kanang gamay. Be pakit ada ko bi ali daw bi. Sus taon pud ay. Aw kana o diha ra. Diha ra. Tag 20 nang dako ang gamay tag 10. Gimingaw na kasi mong papa. Unsa may ka-istorya nimo sa imong papa karon? Dapat mabalik siya. Ha? Dapat balik siya. Dapat mo balik ang imong papa. Pila mo kabuk magsuon? Duha. Duha. Unsa man ikaw kinamanghuran o kinamugwangan? Imagawang. Kinamugwangan. Aw na pa jud kay manghod. Pila na may edad sa imong manghod? Murag 7 pa to. 7 pa imong manghod. Mga tiguang na imong lulog lula. Pila na may edad sa imong lulo ug lula nakabalo ka? Wala ko kabalik sa edad sa akong lula. Lula. Napatay naman akong lula. Aw napatay na day imong lulo. Kibali ang imong lula mo nilay imong gisak-an karon. Sus taon pud ay. Gay na ra ka nagtambay diri? Ha? Nganong diri man ka nagtambay nga giub man diri? Gutom na mo suyak. Ako lang ang kaong matang. Gigutom na ka imo nang gikaong marang. Sus taon pud. Ang halin na imong ipalit og bugas. Paluoy mo eh. Sige, ani na lang ha. Okay ra sa imo ako ipalit ana imong upo ug kuan batong. Ha? Pila may baligya nimo na? Pila man na tanan be? Be pila man ang dagko? 20. Ang kanang gamay 10. Ang kanang imong batong tagpila man na? Tag 10. Isa. Tag 10 ang isa. 20, 10, 50. Be paliton ko ng 50 be para di na ka mo agtog layo. Oh, na kay Cecilio ani? Wala kay Cecilio. O sige ani na lang. Imuhan na lang ni para makapalit kag bugas. Salamat kaya. Oh, naapa oh. Ipalit na ni bugas ha. Unya karon. Uli na lang ka kaong. Uli na lang ka dadan na imong batong. Kaong. Haman dapit yung balay layo pa. Ulo naman. Doon na lang. O sige kaong. Salamat kaya. Ikuha na imong kwarta isulod sa bulsa.